Tungod sa nasinating daotang panahon nga dala sa bagyong Christine, mga LGU sa Central ug Eastern Visayas mikanselar sa klase. Pipila ka mga lugar nga apil sa storm signal number 1 nakasinati og pagbaha. Kana ug uban pa mga detalye atong siren sa live report ni Femari Dumabok. Fem? May sugod gahapon na sinati na sa tulo ka probinsya sa Samar, lakip na sa probinsya sa Biliran ug sa Leyte ang epekto ni bagyong Christine. Hinay ngadto na sa kusog nga uwan na sinati sa ubay-ubay nga lugar sa Eastern Visayas karong adlaw. Sa Catbalogan City sa Samar, tungod sa way hunong nga uwan na sinati ang pagbaha sa sitio Santo Niño, din ang kalsada na susama og sapa. Og tungod sa kakusog sa Baud, nagubang usa ka motorbangka sa Fishport area nga nahimutang sa Pier 1 sa Catbalogan City kaganiang buntag. Daling nasalbar sa mga naa sa dapit ang makina sa bangka. Aron dili maguba, gipangsaka na usab sa mas taas nga lugar ang pipila ka mga sakayan nga gigamit sa mga mananagat. Ug tungod gihapon sa kakusog sa hangin, nangatangtang ang atop sa mga stalls nga nakahilera sa pier area. Gipahapaw sa bangda content og nalangkat ang atop sa usa ka gym. Sa probinsya sa Northern Samar, pipila ka lugar ang nakasinati og pagbaha. Lakip na niini ang pipila ka lugar sa lungsod sa Palapag, din miawas ang tubig sapa sa basakan o gibahaan ang mga kabalayan. Kiniusab ang sitwasyon sa Barangay San Jose sa lungsod sa Lope de Vega. Sa monitoring sa LGU, 21 sa 22 ka barangay sa naaswing lungsod ang apektado sa baha. Samtang nangandam musabang lungsod sa Las Navas sa posibleng pagbaha. Kini kung galing musaka pang level sa tubig sa Katubig River nga gimonitor sa MDRRMO karong adlaw. Kusog nga uwan na sinati usab sa mga residente sa lungsod sa Katarman. Nabatyagan usab sa taga-Eastern Samar ang bagyong Christine. Sa lungsod sa Dolores, mugna sa nasinating kusog nga hangin, dala pa ang pag-uwan. Adunay pipila ka mga kahoy nga hapit matumba. Nakasinati usab og pagbaha ang lungsod sa Hipapa, diin misaka ang tubig sa mga panimay. Gibahaan usab ang usa ka eskwelahan. Tungod sa epekto sa bagyong Christine sa lungsod sa Artiche, daling mipaygayon og repacking sa mga relief goods nga ipanghatag sa mga apektadong residente ang LGU. Sa Giwan, Eastern Samar, tungod sa dagkong mga baud, wala tuguti sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sa mga sakayang pandagat. Tungod sa daotang panahon, mimando ang mga governor sa Samar provinces sa pagsuspindi sa mga klase sa pampubliko o pribadong eskwelahan. Matod sa OCD8 nga naka-red alert status na ang tanang LDRMO sa tibok rehiyon. Tungod sa nasinating pagbaha nga sagad moabot ngadto sa 2 feet ang giladmon, pipila ka mga pamilya na ang gipa-force evacuate. Yesterday, as early as yesterday, ma'am, meron na pong nakapag-evacuate sa family coming from Katubig. Going po si Mapanas. And meron din po tayo, pero si Palapag, ma'am, meron din po silang memo for order for forced evacuation na po sa kanilang mga high-risk residences. May karon lang yung hapon na hibaw-an nato nga nakasinati og power outage ang tibuok probinsya sa Northern Samar. May Daghang salamat, Femari Dumabok.